Kitang tanan makabuhat og makasulti og makahimo og dili maayo. Kitang tanan makasala gayud. Apan ang gusto sa Ginoo igsoon nga kitang tanan mubalik ngadto kaniya. Kitang tanan maghinulsol ngadto kaniya ug magampo ngadto kaniya nga hatagan kita og putli nga kasing-kasing ug bag-o nga kinabuhi. Salmo 51 versikulo 10. Putlia o Dios ang akong kasing-kasing ug hatagi akong bag-o ug masinugtanong espiritu. Igsuon mangayo kita ngadto sa Ginoo og bag-o nga kinabuhi, bag-o nga kasing-kasing ug masinugtanon nga espiritu. Muduol og maghinulsol kita ngadto sa Ginoo igsoon aron hatagan kita og bag-o nga kinabuhi, maayo nga kinabuhi. Tungod kay kitang tanan makasulti, makabuhat ug makaunahuna gayud og dili maayo. Isip tao dinhi sa kalibutan. Apan kung ang Ginoo naghari nga na sa imong kinabuhi, maangkon gayud nimo ang putli, maayo nga kasing-kasing ug masinugtanon nga espiritu. Musa igsuon, salig ug ampo ngadto sa Ginoo ug paghinulsol nga matinud-anon ngadto kaniya. Amen. God bless sa tanan.